kala mo ni nalanggam. Ibatog sa muang barko. Nikuyog. Kaila mo ani nalanggam guys. Nikuyog sa mong barko. Murag itik nga kuan. Murag itik ug tiil. Oh. Sakay sa mong barko. Naawa ninyo. Kisa tong kailan palihog lang kong comment sa akong video. Kisa may buwan. Ayo, berdulang mayo, Mark. Kasi buwan.
Baldak. Ito. Naglalagbulan. Dalaguan.